Oy, familiar ba kag Pure Gold? Nganong dili gold ang color sa ilang kumpanya or sa ilang mga tindahan? Nganong green man na siya? Kinsay nagtukod ni ini og nganong asinso na kayon siya karon nga kumpanya? Kana ang sulod sa tong vlog karong adlaw. Ang Pure Gold gisugdan ni siya sa duha mag-asawa, si Lucio Ko og si Susan Ko. Din sa una, ang ilang pinakauna nga tindahan is dili pa sa kanang dagko bitaw nga Pure Gold na ito makita karon. Kaya sa una, nag-start sila og pagpaninda dito sa Divisoria. Pero ilang mga tinda sa una is kanang gitawag na mga glassware. Ug sa una, ang Pure Gold dili pa Pure Gold ang tawag ana. Kay kini ang pinakauna ni nga tawag Cosmo Capital Incorporated. Then ang ilahang product niini is mga langis ug mga minerals. Then after aning Cosmo Capital Incorporated is nahimo na pong Pure Gold Price Club Incorporated. Then after ato sa Divisoria is nagkaanam nagkadako ang ilahang gitawag nga tindahan nga Pure Gold. Kung familiar mo sa duty free, mao na siya ang Pure Gold pod. Nagitawag og Pure Gold Duty Free. Pinakauna nila nga tindahan is dito sa Clark o sa Subic, no? Kini siya sa Pampanga ni siya na lugar. So kung maingon tag duty free, no, familiar na siya sa mga airport. Sa ni siya katindahan na namaligya og mga local ug international na mga products in which grabe ra siya kabarato kaya wala siya tax compare sa mga uban ng mga tindahan na makita nato sa airport, no. Diha ta makita og mga pampasalubong na mga products. Ug nakadumdum mo katong 1997 ay gitawag Asian Financial Crisis. Ug ang Pure Gold ni ini panguluhan ni Lucio Ko ug ni Susan Ko wala nakaikyas ni ini. Naka-experience po sila aning Asian Financial Crisis atong 1997, no. Apektado pod sila. Pero wala sila undang sa ilang negosyo ug nagpadayon gihapon sila. Ug katong 1998 ila dayong gisugdan ang gitawag na pamaligya og wholesale og retail na mga products. Ug dito nila gitukod ang pinakaunang nga Pure Gold katong dako na jud nga tindahan sa Shaw Boulevard sa Manila. Ug kini Pure Gold sa Shaw Boulevard sa Manila mao nilang pinakaunang nga tindahan, no. Kini unique siya kay tanan mga product nila is makita lang sa first floor, no. Kini siya barato ra pud siya ng mga products. Then pagka 2001 is na-expand na pud ang Pure Gold ug nagdugang sila og duha ka mga tindahan. Kini nga time ang Pure Gold is nisukol na sa mga dagko na mga tindahan pod, no, mga supermarket pa, no, para sa SM ug sa kanang Robinson. Ug ang Pure Gold niini mga panahon is nisikat pa siya og maayo tungod sa ilang mga endorser. Apil na dihang Itbulaga, no, sila Big Soto ug uban pang cast sa Itbulaga. Pero ingon sila, ang tag-iya daw sa Pure Gold is si Big Soto ug ilang pamilya pero dili na siya tinuod. Tag-iya jud ini is si Lucio Ko ug si Susan Ko. Naapod na sila gitawag nga Parco Supermarket, naapod sila share sa PBCom or Philippine Bank of Communication ug uban pa. So ang pangutana karon sa kadaghanan, Pure Gold ang pangalan pero nganong green ang color sa ilahang tindahan ug dili gold, no? Nganong ingana man. Tubag ni ana is kung imong tanawon sa logo, naapoy gold diha sa ilang pangalan. Ang logo bitaw nga Pure Gold sa taas ana is naapoy gold nga color. Pero nagdominate ang color nga green. So sa mga rason ni ana is kung nakadumdum mo sa first nga pangalan sa ilang kumpanya is kadtong Cosco Capital Incorporated na ang product nila is kanang nasa yuta bitaw mga langis ug mineral. So pasibul-an na apil na pod ang gitawag nga gold. Kaduha nga rason, ang gitawag nga color psychology sa business, no, ang mga businesses, mga businessman ug mga kumpanya is nagagamit sila color para dali ma-identify ug dali ra pod madumduman sa mga tao. Kasagaran ginagamit karon sa mga dagko nga kumpanya, mga sikat nga kumpanya is kanang color nga pula or red, no. Kana siya attractive ug dali ra pod kaayo dumdumon sa mga tao. For example, kanang kumpanya nga nigamit og color red sa ilang mga logo ug pangalan is kanang Jollibee, McDo, LBC, JNT, Chowking, YouTube, Colgate o uban pa. Pero kaning Pure Gold green ilang gigamit kay tungod ang green is bugnaw sa mata. Nagasimbolo po daw ni siya kwarta og sa growth or sa paglambo. Para pod ma-differentiate sa competitor sa Pure Gold which is ang SM nga nigamit og color blue, ang Robinson Supermarket na nigamit pod og red. Bisag ingana, no, bisag Pure Gold ang pangalan pero green ilang gigamit is dili siya babag para mulambo pod ang usa ka kumpanya. Example diha ang Pure Gold. So unta na may na-learn karon sa tong vlog, no, bisag gamay lang na inyo magamit sa inyong pagpadayon sa inyong kinabuhi. Labi na kung ikaw pod magsugod o kaugalingon nga negosyo. Sige, mara to og hantod sa sunod. Salamat kay sa pagtanaw og bye. Follow for more.